Ba? Sumang na si mong kamot. Wala. Ang saan ba? Ulo, uy. Kani, kada kinakumbato ni Ron. Kani akong kamot, putnan ako ng dagkanting lipstick. Ano ko nga nung nahihugas ng mama ba? May ako malit ng pairag lipstick. Sa mga ng lipstick ang akong kamot ba kaya mintas disip sa mama. Agay! Hi, ma. Ay, Mr. Body Rebeat, kaya nagluto ko. Lami pagluto, mahal. Nangyang yun lang ako. Ay, kabulo ko nga lamig, di kayo kamuluto. Ano yung kaya? Aw, basta ikaw magluto. Lamig ikaw mang. Ano lagi hugot mo ma? Lagi. Namin mo kanina. Dili na, lagi oh. Ano ko ha? Tinawit lang. Sa color. Color black siya. Saan naman na? Ma, gusto ka, hiluton ti ka ma? Agay! Okay, medyo wala sakit sa mong ulo ma ba? Marag nagpabadlong, magod ko ganiha ma. Sorry, magod kayo ganiha ma. Ano, ako kung hiluton Ako ma. nga diri, manggod o, diri manggod dira. Ay, Abot mo ka sa naong. yung may kadagan, kung ano yung naw na. Ano sa? Go. Tapos namin mo ko ganino, may hugaw ko. Ano siya ah. Dili, ang katoy mong gigamit na sa amin, masa cellphone man ma. Hindi ako kayo luton. Oh my God! Wow! Luton ka na ako makairon. Dati mo paminaw. Ano? Ay, apil ako na ang kinaw, manan ako. Sa ulo raman ang hiluton. Ito na. Tura na basa mo. Ay, galuto ka na. Kami ama ha. Kit kayo ka ma. Kit magod ka ma. Tinood Ay, mo lagi sa mukha. Uy, Tinood mo gud na. medyo kinahalanon ba kasi cute-cute. Kit kayo ka ma. Sa ganan dyan na siya yung nag-kit. Sumang na si mong kamot. Wala. Ang saan ba? Ulo uy. Oh, no, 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 no. Ikaw tangan mo. Sumayo na kagilot.